Hi! Welcome back sa ato ang YouTube channel. Karon kay na ako'y nakitaan nga pangutana ba kay unsaon kuno pagbadbad sa barang. So guys, actually sayon ra jud kayo na unsaon pagbadbad sa barang kung ikaw gibarang. Dili ta mo gamit og daghang mga orasyon, dili pod ko mananambal apan kung mudangop ka sa atong Ginoong Hesukristo sa tinud-anay, sa tibuok nimong kasing-kasing o sa tibuok nimong kinabuhi, mawala ra jud ng barang mga bad spells nga naa nimo. Una, mao ni ang imuhang buhaton aron ka kanang maayo sa imuhang talagsaon nga mga balatian nga wala ka kasabot kung naunsa or diin gikan. Una, kanang barang kay gikan man na sa kuano kanang spells man na gikan sa lain or sa pikas dili na iya sa Ginoo. Pwede ka mo adto maduol ka og exorcist nga pari kung ikaw Katoliko. Tabangan kanila didto, tudluan ka kung unsay angay nimong buhaton og adunay deliverance prayers nga pagahimuon og pagabuhaton nga mga pag-ampo nga makapawala ni ana. Ang ikaduha, practice ta og Catholic, Ginoo ko, mahulog akong anak. Ma-practice ka og, if you are a Catholic, kung ikaw usa ka Katoliko, mag-practice ka being a Catholic. Una, mangumpisal ka sa pari. Mangumpisal ka sa tanan nimong mga sala nga nahimo. Tanan-tanan jud mga mortal nga mga sala, mga venial sins. Dayon pagkahuman ana, magpahilog ka sa pari. At tuon nimo ang pari, mohangyo ka nga magpahilog ka kay aduna kay gibati nga dili mao. Ikatulo, musimba ka, dawaton og mga lawat ka kay humana naman ka og pangumpisal. Musimba ka dayon, dawaton nimo si Kristo nga kanang panba nga mo'y naghatag na tog kinabuhi, nga mo'y iyahang gibilin dinhi sa kalibutan. Musimba ka dapat ana kung naa kay gibati nga wala pa ka maayo, mas bintaha og kada adlaw ka musimba, kada adlaw ka magdawat sa lawas ni Kristo. Lawas og dugo ni Kristo kay kana siya usa na siya sa pinaka the best nga tambal. Kay ang kanang barang dili man guna siya iya sa Ginoo. Next, kada Domingo make sure nga kanang musimba jud ka kada Domingo kay kung makasal-ang kag Domingo dili ka makasimba, mortal sin na pud na nya mga lawat ka sa sunod Domingo musimba ka ni nangalawat ka ni nakasal-ang ka og simba, nakasala na ka ana, samot na og nangalawat ka unya na kay mortal sin, dako kayo ng sala pagpasipala na siya sa pan or sa lawas ni Kristo. So kinahanglan jud ka mo simba usa ka mga lawat og mangumpisal. Ang kumpisal dili na siya dapat nga kinahanglan nga yearly ha, kay sa una giingnan man ta sa pari nga kada tuig. Pwede ka mangumpisal monthly, renew. Ikatulo, magro-rosaryo ka, Holy Rosary, Mama Mary, Holy Rosary. Mao nay pinaka the best nga deliverance kay mahadlok ng mga daotang espiritu ana. Kada adlaw ka nagrosaryo, kung kada adlaw ka nagsimba, kada Domingo po ka nagsimba, nagsige po ka og pangalawat, kana siya ang imuhang sakit mawala ra gyud sa inanay. Sunod, imo sag bag-uhon ang imuhang kaugalingon. Kung sa una bagutbutan ta, ato sang bag-uhon ang atong kaugalingon, magtakom na ta sa atong baba. Kay usapon na sa mga sala nga angay natong ikumpisal. Kay lain po kay sige tag kumpisal, sige po tag buhat sa mga habitual sins. So kinahanglan bag-uhon jud atong kaugalingon. Kung mangawat ta sa una, dili na ta mangawat. Mao nay pinaka-importante kay mag-unsa man nga kung ikaw wala ka sa kinasing-kasing nga nangumpisal ka ni duol ka sa sakramento sa Ginoo nya dili dai labag sa imong kaluuban kay gusto lang kang maayo pero sa imong tinuod nga kasing-kasing dili gid ay labag pa sa imong kaluuban, dili wa gyapon na effect. Depende ra gid nimo sa imuha jud, sa imuang tibuok kasing-kasing, sa imong tibuok kinabuhi, mao na siya nga modangop ta ni Kristo. Sunod, kung naay inyuhang simbahan ko adunay adoration chapel, mas bintaha nga adto ka didto, makig-istorya ka sa Ginoo didto, kanang atubangan sa adoration chapel, kanang Holy Eucharist man na siya, kanang lawas ni Kristo mo man na ang atong gikalawat. So
muna nga si Jesus na adyo diha. So kung ampo ka diha, makig-istorya ka sige sa Ginoo, sige pa kag rosaryo, sige pa kag simba, sige ka pangalawat, nya giusab na nimo imong kinabuhi, able og mapaubsano na ka sa imong kasing-kasing ug sa una-una, unya madinawaton, asin gihalad na gid nimo sa Ginoo, wala joy imposible ug maayo ra jud ka. Believe me, maayo ka sa imuhang sakit kung hunahuna nimong gibarang ka. Kay unsa di reason nganong nadutlan ka sa barang? Tungod sa ato ang mga sala. Munang kinahanglan nga kita maglimpyo ta sa atong kasing-kasing kay kanang barang sa evil lagi na. So mauna nga kinahanglan diri sa atong kasing-kasing magampo ta, magrosaryo, moadto sa simbahan, mangumpisal, magpahilog sa pari, mga lawat, mao gina siya angay nga buhaton. Og makita nimo ang milagro nga mahitabo sa imong kinabuhi. Bisan og di pa ka moduol og exorcist, kung imo na siyang gituman, mamaayo ra jud ka. Pero kung emergency na jud nga kinahanglan gyud, naglisod na kaglakaw or unsa na gyud, adto og exorcist nga pare. Na ako'y pare nga kung diri kung naamo sa Cebu, na ay daghang mga exorcist diri sa Cebu, pangutana lang mo sa inyong parokya. Sa South Cebu naaman si Father Quest, sa North Cebu daghan sa mga exorcist. Sa Bohol sikat si Father Darwin Gitgano, adtuan na ninyo, makatabang na ninyo. Ayaw na mo og adto asa mo magpatambal, kay ang tinuod nga mananambal ang ato ra gyung Ginoong Hesukristo. Okay, bye bye.